Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta namang tanan diha? Hinaota na ata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon di ay atong ipadayon dai no ang laing sumpay ning atong sugilanon. Pilanon ni siya kaakto, mahumanan ni siya, ang mga mata alang kanako. O sa dili pa ato sa basahon ning mga comment no. Nay mapipila ka buo comment. Si Isim. Good morning, admin. Salamat sa part 42 listening from Indiana. Amping mo tanan diha. May the Lord God bless all. O amping sa diha. Salamat kayo sa imong pagpaminaw, Isim, o kang Hanalin. Thanks sa walang sawang pag-upload sa mga lindot na drama. DJ admin, very exciting na gyud. Wata-wata lang ang katapusang sumpay, hapit na. Salamat kayo Hanalin ha sa imong pagkananayang pagpaminaw o kang Lisa Duan. Daghang salamat DJ Lex, God bless you. Daghang salamat sa pagpaminaw Lisa Duan o kang Danila Gonzaga. Thank you so much DJ Lex for today upload. Keep as always and God bless always. Salamat kayo sa pagpaminaw Danila Gonzaga o kang Juan 98. Thanks much kuya sir, amping always dala. O amping sa diha Juan. Salamat kayo sa imong pagkanunayang pagpaminaw o kang Danila Gonzaga gihapon. Hala. Oy si ating di ay maoy killer kay gilimbongan na po di ay siya. Wata-wata lang atong katapusang anime atong sugilano may nato kun sa joy killer niya, kinsa joy misteryosang babae. Ug salamat kayo Danila Gonzaga sa imong pagkanunayang pagpaminaw. Ug di ta maglangan ato nang sugdan sa introduction ning maong sugilanon. Mga mata alang kanako nang hinapustang sumpay. Salamat kaayo sa inyong pagkanunayang pagpaminaw. Inutil na ko. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love na ko kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka man ginako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong una-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sadan sa tanan! Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat Ginny Rica Vidal, Direktor Alex Repulyo Lara, Music Trifon Morales, Recording Editor Ariel Mancao, Soundman Aminidel Liara Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Amyagi, nakurat si Angela sa diyang gisangpit siya ni Madam Minerva sa ibabaw sa hagdan. Tungod kay nakita man gyud niya nga si Minerva ang nanaog paingon sa ubos. Apan sa pagtan-aw pa nila sa gisulob ni Minerva, diha na ni sa butanganan sud sa iyang kwarto. Unya, nanawag si Frex kang Angela, nga lawom na kayong gabi. Diha ra siya sa gawa sa gate. Mao nga giadto siya ni Angela. Aniya ang pipilan na nagkayugto sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. We will lean on
Bahin sa unsa man na, ha? May dako kong problema. Ug ikaw lang makatabang na ko ini. May mo bag anak na magsulti sa sud? Unsa? Dili mahimo. Sultihin lang ko kung sa imong tuyo. Sige na. Angela, kinahanglan magkasulti ta. Frex, ayaw pagsud. Dahil sa pagsud sa bahay, murag tingog kita Minerva. Sige kay Angela. Gawas na, Frederick. Gawas na. Kana ba? Mulakaw ka. Aron makasuod na sab ko sa studio ni Leonardo. Tita Minerva? Tita? Ni Asia, Angela. Kinsa ang niya, tita? Ang babae na kaputi, ni Asia. Hain sa tita. Diyan mo siya makita, ha? Diya sa pultahan. Unsa? Pultahan? Oo, diya siya sa pultahan. Nagbarug siya. Naable niya ang pultahan sa akong kwarto. Pero hain naman siya. Nakakita ka ba kung asa siya paingon? Migawas siya. Unsa? Diya ka lang una, tita, ha? Diya ka lang. Angela! Kailangan mo layas ka. Magpalayo ka ng bata. Hain mag-ababaya. Pagdahog ikabunal niya. Hain ka! Pakita na ako! Unsa mo imong tuyo? Nganong gusto man minimo hadlokon, ha? Pakita na ako! Pakita! Pakita na ako! Kinsa man ang gising kita ni Angela? Umur na suko siya. Unsa di imong tuyo? Pakita! Oh, may gipangita siya. Oh, bayo noon. Baka higayong ko sa paglugsong dito sa studio. Pakita na ako! Aral ako musubay sa medyo ngit-ngit kapain sa mangkan. Pakita na ako! Unsa ba? Oh, kinsa man yung kinigipangita ni Angela? Oh, uy. Unsa mo ako nakita? May puti na may dagang tayong studio? Bay ko naman to sa babae na nakaputi. Akong sundan. Pakita na ako! Kinsa ka mang yun? Ayaw may kadlo ka! Oh, may tao din isod sa bayan. Oh, ang pultahan sa kusina. Apli! Anong apli man niya? Day, Angela. Sa may naitabo din ni Day. Ikaw ba itong nagsigit-sigit? Nang ating giikagikan. Sa akong katulganan, God. Nakamata ka sa mong pagsingkit, oy. Nang ating nagpakita gyud kang Tita Minerva ang babaeng nagkaputi. Uy, sa? Kinahanglang ato siyang makit-anang. Oo, sige, Day. Tabangan ta siya sa pagpangit. Dali nang manggawas ta. Adtuon ako ang gwardya. Magpatabang tagpangita niya sa babaeng nakaputi. Ako nang wato sa gwadya, Day. Kinahanglang makitaan ug mailhan na kita mo ang maong babae. Hain naman ka ito paingon ang babae ng kaputi. Nawa man siya din sa manggan. Dili mahitamong masayop ko. Babae dito ako nakita. Babae ng kaputi. Ug din siya paingon sa klaro kayo na siya ang ipagita ni Angela. Kinahanglan masusin ako ang palibot. Huwag gid niya sa loan ang babae. Usa magit kay iyang tuyo. Ngano nagpakita naman sab siya. Doon na nasab siya kay laing plano. Hay na masabkahan ni si Leonardo. Layo-layo masabay sa karsada kinimbay sa nakailan ini Atilya Melendres. Mingaw na ang dani ni Dapita. Damaday ka maintindahan din sa dapit sa dahan. Pabli pa. Magutan ako diha. Kung doon na ba'y nakailan ni Atilya. Maing gabi eh. Sir. Kining mangutana unta ko. Kung nakailan ba mo nining Atilya? Atilya. Oh! Kailan kayo? Ilang bayay. Nasa ka ng tumoy ka ng ibabaw ah. Ha?
naa sa ibabaw? Oo, sana ng bahay niya. Niligyan na iya. Pero gipapuyo na siya sa tagiyan nila. Mo ba? Sige, salamat. Sige. Layo pa na ilang bahay. Hindi naman makontak si Leonardo. Ay, naman kasi ha. Angela, wa man ang gorgeous guardhouse, ay? Ha? Hay, magkadi ay siya ng ating. Ay, naambot lang. Kay may pagkaligoy ra ba po ng gwardyahan nga nakuha ni Dong Leo. Kita na lang mangita sa imong giingong babae, ay? Sige nang, kita na lang ang mangita. Dali, magbuwag-buwag ta. Ako dires pikas bahin sa loyo sa bay, o ikaw, dito ka sa loan. Hain mo taong nakita eh. Dinhira magkita siya paingon. Abli ng studio. Nagsigang sugasod. Kung mauna, doon na misudya. Basta ng babae nga nakaputi ang misudya. Musod ko. Mag-amping lang ko nga dili malantawan sa gawas. Wa may tao din sa studio. Unsang na? Putahan? Putahan gud. Wa kong kabantay ini putahan na sa una da. Hagdanan pa imong supos. May sikreto din kwarto kining studio ni Leonardo. Di ko sa siya may ilandayon nga kwarto. Kaya may wallpaper siya nga api ng putahan sa pagpilit. Uy, diba? Unsa mo to? May tao sa ubos. Kinsa mo ka nang nasa ubos? Mauna ka na ang babae nga akong nakita. Nung paingo din sa bangkan. Aron ako may bawan eh. Akong kanaogon. Kung kinsa bayana. Umao ba kaniyang babae nga giingon nilarang ang priso niya sa usa ka kwarto? Ako ang siyang ilon kung kinsa siya. Uy, ngit-ngit pa kayo nilaw. Di maklaro ang nasa ubos. Unaup ko. Pangitawang kong switch niya. Kapkapon kong sugat din sa bumpong. Niod na din nila. Tunto ka, Frex, tunto ka. Nalimbot man ko sa cellphone eh. Mas gamit ang sigaran sa cellphone kaysa switch sa suga. Makapahayag na niya ako sa cellphone sa palibot. Hayag na. Kinsa kang... Huwag makitaw din niya sa layo. Ang suka sa studio. Busy ka man. May tao tingali dito. Angela? Tita, ikaw magaling na adas ngit-ngit. Naniid lang ko sa palibot, Angela. Abi ni mo, nahadlok ko. Ayaw ka hadlok, tita. Ang gwardya sa guardhouse. Unsa? Ulaki, mao ka na. Wa siya sa guardhouse. Basin nangita na siya sa babae nga atong kipangita, tita. Yun na, unsa pa may gibuhat mo din sa gawas? Naghuna-huna ko nga mula ko sa studio. Unsa? Ako lang liliun ang studio, tita. Kung ako ba nang nalak? Sige, ato ah. Pero balik dayon, ha? Tita, mubalik na dayon ko. Ayaw na. Wa ba manawag ni mo si Leonardo? Wa, tita. Wa siya manawag. Dili sab siya makontak. Murag way signal sa dapit nga iyang giadtuan. Darang bahay silang giingon. Magkita na. Salamat. Nagsiga pa ang suka.
Naginusara malanda ining bayan ini napitan. Ningaw naman. Pero may nagsigap ang suga sa sod. Mayo. Mayong gabi eh. Mayo. Mayong gabi eh. Mayo. Oh. Murag may tunog na sa sud sa bahay. Mayong gabi eh. Oh, Saya to kanina. mayong gabi diha nimo noy. Kining may ipangutan na lang ta ko. Bahin sa unsa. Kining noy, may kaila ka bang Atilia Milindres? Atilya. Nangita kang Atilya. Oh, Unsa naman sa imong tuyo kang Atilya. oh. Kalma lang noy. Ayaw lang kasuko. Tubag ako. Unsay tuyo nimo kang Atilya. O kuan, may ipangutan na lang ta ko niya ba? Bahin sa ilang bahay nga napalit sa kong amahan. Bay, O noy, bahin kini sa bahay nga among gipuy-an. Nga gipatukod sa iyang bana. bay. Na problema ka silang bay. Doon na lang tako'y gusto mahibawan bahin sa among bahay, noy. Nga ilang bahay sa una. Mahimo bang ikasulti si Atilia, noy? So, deres bay. Ha? Gusto ka magkang mahibaw bahin ni Atilya. Pues so, deres bay. Doon lang ko sa studio. Hayag man ang suga-sud sa studio. Nalimot ko paong ini. Oh. Abli na ang pultahan sa studio. Nalimtan gid na ako nagsira. Pero ang suga, nalimot ko kag paong ini. Oh. Oh, may tao. Sa mana, apli ang pultahan paingon sa kwarto sa ilaw ining studio. Mga manang sirado pirmi, pero anong apli naman ang ron? Ngit-ngit man ang ilaw. Nalimta na sa tingay na ako nagsira ka ganina. Ngano gid ka magikawat naman sa pagkatapos ang painting nili. Nga ako ang model. Sakit ka ang nagkawat ini. Ani lang una ko mapundo din sa studio. Mayon tag manawag na nako si Leonardo. Nganong nangita ka man ni Atilya? Mangutan na lang ta ko niya bahin sa ubang sekreto sa bahay nga gitukod sa iyang bana. Sekreto? O noy. May mo pag ako siya ikasulti karon? Wa siya din eh. Unsa? Dili na siya mapugngan human niya mapatay ang iyang bana. Hain man siya. Wa na ko mahibaw kung hain siya. Usa ka adlaw niya na. Nanangid siya na kung nga mulakaw siya paingon sa syudad. Apan wa na siya mubalik sukad ni adtong higayon na. Mga 7 na katuig ang milabay. Unsa? Pito ka tuig na nga wa mo pa uli din kini si Atilia. Oh. Gikan siya nga napriso. Ako siyang gisagop din Kaya ako na lang ang nabiling suod sa ilang pamilya. Patay na sabang iyang mga ginikanan. Ha?
Lahi na ang dagan sa utok ni Atilia. Sa adlaw nga nakagawa siya gikan sa presuhan, ingon og sa di siya mahimutang. Unsa? Nganong dili man siya mahimutang? Tungod kay dunay nakahasol niya. Unsa man kininoy? Naghisgot siyang mupauli na siyang bay. Unsa? Iyang bay? Bay ba siya iyang bana? Tingali, Wala siya mapauli sa bahay sa iyang bana nga ilang gipuy anoy. Sa bahay di niya pati ang iyang bana. unsa? Nahibaw ka ba kung nganong gipatay nining Atilia ang iyang bana noy? Wa na ko mahibawan. Dinhi siya madaga. Pero sa dihang naminyo na siya, miuba na siya siyang bana. Ug ang sunod na kong nabalitaan nga napriso na si Atilia kay napatay niya ang iyang bana. Unsa? Kung mao ka na, huwag gid ka mahibaw kung hain karon kini si Atilia. Wa. Mga butang na lang niya ang nabilin. Ang malita nga iyang da, human siya magkagawa sa prisuhan, na pa siyang kwarto. Unsa? Gusto kang mutanaw? Mahimo ba noy? Oo. Paabot ako ninhi. Ako ning kuhaon. Unsa o manin ako? Wa masabdi dinhi ang asawa sa nagpatukod sa umbay nga napalit. Mingaw na gid kay dinhi sa studio. May pagmabalik na lang ko sa bahay. Oh. Ako na lang ning ilak ang studio. Ug mobalik na lang kog sa... Oh. Unsa to nagputi nga mi sa kasagdanan? Ang misteryosong babae na sabto. Kinalang magkukdan ako siya. Tuwa na siya sa ibabaw sa hagdanan. Kinahanglang maapsan ko siya sa gawa sa bahay sa may loan. Laom naman din gabi eh. Wala naman din signal yung dapita. Yan ang malita ni Atilia. Wala gini balikan ining Atilia. Wagad. Pila nakatuig na diya sa kwarto. Abot ko naon sa nakatumbayhan. May mo bag ako ni ablihan? Ablihi lang. Gusto ka ba kape? Okay na ko na ah. Sige, magkutaw ko. Ablihan ako ni Malita. Naabli na. Oh. Unsa man ni si babaw sa mga sinina? Kara ang album kini. Posible nga mga litato gid kini ni ining Atilia. Oh. Unsa man eh? Nakailaman ko din ni sa hulagway. Mura malig sinang ating. Ako tanaw ng ubang mga hulagway. Ni ara sila ilitato. Sinang ating kitkit. Kung mao ka na, sinang ating kining Atilia Melendres. Bata pa siya nining maong hulagway. Pero siya gid kini. Sinang ating. Iyan na, kape. Kanalay kutaw ang asin. Kining noy. Unsay angga ni ining Atilia Melendres?
ating. Sinang ating ang asawa sa tagya sa among mansyon? Unsa daw? Nakaila ko ini niya, Noy. Sinang ating ni, ang among katabang. Unsa? Misod siya sa pagkakatabang nga doon naman siya nasunod nga kwarta. Ngano man eh? Nganong milimod man sinang ating namo sa tinuod niya pagkatao? Pero nganong naaman siya sa inyo nga miingon man to siyang mupauli siya sa ila. Di pa uli siya sa ila, Noy. Tungod kay sila ang unang tag-iya sa among bahay nga gipuy-an karon. Ug posible nga nahibaw sinang ating sa tanang kwarto ug mga sekreto nga kwarto sa among bahay. Noy, salamat. Kinala makapauli na ko. Mulakaw ka na. Gabi naman. Kinala makabiyahe dahin ko, Noy. Aron moabot ko sa amo nga dili pa buntag. Oh, sige. Tuwa sa amo si nang ating, Noy. Busa may mo magdalo na ako kiniyang mga butang. Nganong dili? Salamat ka, Noy. Salamat. Niyan ako sa ibabaw. Wala ang babae din sa salon. Hain ka! Hain ka, pakita na ako! O sa mga gusto ni mong mahitabo, ha? Nganong di maka mo pailan na mo? Nga may pakita ka naman! Pakita! Oh, singgit ka to ni Tita Minerva. Huwag to ang kinigikan sa suod sa bahay. Naunsa na masabkas Tita Minerva. Nakakita na sabkas siya sa babaeng misteryosa. Tita! Tita, hain ka! Oh. Tita! Tita, hain ka! Sa iyong kwarto. Tulog ko sa iyong kwarto. Tita! Tita! Tita Minerva! Tita... Oh. Uy! Naunsa man yung mga butang ni Tita Minerva din sa iyong kwarto. Ano nagkatak man eh? Mura man ulo na nagbugno din eh. Tita! Tita Minerva, hain ka! Nagkatag yun ang iyong mga butang ini. Pero, dinira mo kito siya gikan. Sa banyo. Oh, si Didi sa banyo. Ay, magas Tita Minerva. Oh, may mga tunog sa gawa sa kwarto. Kinsa magkaani? May mga tunog sa gawas. Ay! Oh, nangating! Tita Minerva na kasi kanya sa ubos. Nagunsa man ka diha sa Tita! sa kwarto ni Ma'am Minerva. Oy, Nagsusi ko niya kay misinggit siya ng ating. bitaw. Nabati sab dako nga misinggit siya. Naunsa man day siya day? Uwa man siya diha sud sa iyang kwarto nang. Usa kay wa siya diha. Asam di siya paingon nga wa masab siya mugawas din eh. Nang ating nangayo siya pakitabang nang buot ipasabot nga may gikahadlukan siya. Unsa? Mauna nang ating may gikahadlukan si Tita Minerva. Uy, atong pangitaon in town Sige, day. sige nang ating atong pangitaon si Tita Minerva. Ni arag ito siya dinisod sa bahay. Atong agihanatan ng kwarto day. Diha ka sa pikas ako diri sa kusina. Unsa man kay rason ni nang ating? Ngano ba siya musulti namo sa iyang kagahapon? Sa kataas sa panahon nga nagserbisyo siya uban namo. Pero ngano ba siya musulti nga siya ang asawa sa unang tag-iya sa among bahay? Pero ngano ba sa musulti si mama o si pababahin sa kagahapon ni nang ating? Naibaw na gid sila nga asawa ni sa unang tag-iya sa bahay. Pero anong ilam ning gidawat ka katapang? Kinahanglan magkasulti kami sinang ating.
Asa naman mi ini? Nagsige naman may pangabli sa mga kapultahan. Hain makatako ang babaeng nakaputi. Day, usa naman. Huwag yun mo makiti si Ma'am Minerva. Kinahanglang makita na to si Minerva ng ating kay nahadlok na ba ito kaganina? O gusto naman sa iyang ikahadlukan, ha? Ang babaeng nakaputi, nagpakita na niya. Uy, kakuyaw na ba ni Ini, uy? May tingali nga mga tuog na lang usa ta, oy. Pero kinahanglan ato unang makitaan si Tita Minerva nang. Alala, sige. Atong pagitaon. Dagduka naman kayo ko. Pero dili mahimo makatuog ko. Pero duka na gid kayo. Padaplino na ko. Kuyaw ko makatuog ko nga magdagan. Kinahanglan ako na ning ipiyong kadiyot ang ako mga mata. Ako na ning ipiyong. Nabalik-balik na namugsusi ang tanang suok ining baya pero wa pa magida mo makiti si Tita Minerva. Uy, niya naman di ko sa kwarto ni nang ating. Nabaka siya sa suwid. Nang! Nang ating! Oh! Mura mo ikaw sa suwid. Oh! Dili! Tita Minerva! Tita, gigapos ka! Ayaw pagliw ka. Tangtangon ko ni kapos ni mo. Ingon man ang baat sa imong baba. Angela ni Asia. Iya kong kitabunan sa unlan. Tita, Ni Asia sa tanang suog sa bahay na Asia sa ngit-ngit. ko ang imong tita. Kinsa ni tita? Ang babae nga nakaputi ni Asia. Patyunta niya. Dali tita. Manong sa imong kwarto. Dali. Aray, kasakit sa mo. Uy, unsa man eh? Gamit ining dapita. Okay makita bisan gamay. Di sa kumakalihok. Di kumakalihok. Gana mo ni. Gusto. Nanaog na ko sa kwarto ubos sa studio ni Leonardo. May misugat og hapak sa uo. Aray. Kasakit sa uo. Tabang! Tabang! Pahilo na sa diha sa imong kama tita ha. Kinahanglan makapahuway ka. Angela, tingalig makasul siya din sa kwarto. Tita, Mahadlo ko din Angela. ayaw ka balaka. Dili ta kabiyaan tita. Ayaw ko biyaya. O tita, dili ta kabiyaan. Hain naman sa si Leonardo. Nga mo pa man siya mabalik. Tita, din ako makontak si Leonardo. May giasikaso pa siyang importante kaayo. Tawag si Leonardo. Papauli siya. O tita, ako suwayan. Basin kung doon na yung signal sa iyang giadtuan tita. Ang agos cellphone. Ay naman to. Diara. Si Angela. Hello, Angela. Leonardo, hain ka man ron. Di ako sa daplin sa kasada. Mipiyong ko kadit kay duka na kayo. Leonardo, may nahitabo diri sa bahay. Unsa? Unsa man? Unsa ni tabo sa bahay? May bibunal sa unit Tita Minerva. Unsa?
Nagsige nagpakita ang misteryosang babae, Leonardo. Angela, panggawas mo diya sa bahay. Karon dayon. Unsa? O pamati. Palayo mo ni. Hello? Hello, Leo? Oh, naputol mo ng linya. Unsa naman yung gisulti, Angela? Hain ba di si Leonardo? Tita, gusto niya nga mamiya na din sa bahay. Karon gidayon. Unsa? Mao ka na ang gustong mahitabo ni Leo, tita. Pabiyaon ta din sa bahay. Ug may lain pa siyang gisulti nga naputol. Unsa man ni? Wala ko maklaro. Maingon lang siya nga magpalayo ta sa mauton na putol. Ha? Tita, ato na lang sundon si Leonardo. Manggawas na din sa bahay. Ato na lang ta sa hotel o pension house baka. Ato ta magpaabot niya. Sige, sige. Manglihok na ta. Mamiya ta nining dapita. Oh, pero sinang ating, ato na siyang pangitaon. Tita, Angela! oh, Angela! sinang ating. Pasudla siya. Kinahanglan dili sila muduli ng ating. May gitago siya ng ating sa among pamilya. Di na magkontak si Angela. Kinala magdali ko. Kinala makaabot dahin ko sa bahay. Mayong tag makagawas na sila si Angela o si Mama sa bahay. Ma'am, nagdugo ng imong agtang. Ating may atake na sab ang babae. Ala, Nang ating, nang manggawas na din sa bahay. nga naman, day. Muna gusto mahitabo ni Leo. Gusto siya nga manggawas na din sa bahay. O di ta paduulon sa Sa? Asa ta di pa doolon, day? ambot nang naputol man among panagsulti. Sige na, dali na lang mo. Manggawas na din sa bahay. Dali, ma'am, dali. Dali, agakunta ka. Agakunta ka. Gunit lang sa among bukton, tita. Ay, Ma'am, uy, nagsige man, nagdugo imong agtang, uy. Sa di pa tamang gawas, muadtoon ako sa akong kwarto. Kuhaon ko ang tambal para sa samad, ha? biyaan minimo, Angela. Mabalik ka tayo ko, tita. Sige na, una lang mo nga to sa gate. Ay, dali, ma'am, dali. Muuna na lang tani de Angela sa gate. Aray, Ma'am, hinay lang, ma'am. Hinay lang. aray. Kinahanglan to bagong gid ko sa husto ni ng ating. Kung nga nung wa sa musulti na mo sa tinuod. Siya di ay si Atilia Melendres. Ug gipatay niya ang iyang bana. Dili ni mahimo. Kinahanglan maabot ko sa bahay. Nagtuo ko nga sinang ating ang misteryosang babae. Siya gyud. Niya na mga tambal nga akong kinahanglan. Kinahanglang makasunod na ko nila ni Mami Nerva sa gate. Mingaw na ang bayan. Tuan na gito sa gawa sila si Mami Nerva. Handulan ako sa gate. Nagbarap at tubangan sa gate na sirado. Tita? Angela! Tita? Angela! Nahadlot ko! Ano ko pa mo manggawas, ha? Gate! Ang gate kikadaduhan! Dili ka magkagawas! Unsa? Tanawa! Tanawa ang gate, Angela! Dako ang kandado nga gibutang. Ug wala ko yawi, ana. Haayos lang ating, tita. May balik sa sabay. Aron pagkuha sa yawi ana dakong kandado. Oh, pero nga nung kikataduhan man na. Ambot! Ang guard. Pangitaon ko ang guard. Ay, ayoko biyahe, Angela. Nadlo ko, ayoko biyahe. Dali kitang duha ang mangita sa guard, tita. Dali.
Basta nagkatuglan siya sa guardhouse, tita. Unsa man ang pagkahitabo, Nganong naamay dakong kandado sa gate? Ambot, wasap ko makasabot, tita. Dinig ka lang ha. Ako lang lilion sa sudan ng guardhouse ang gwardya. Wala ko makasabot din mga hitabo. Noy! No! Oh! Ah! Ah! Unsa makay may tabo karon, mga igala, at ang iyang katapusang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Maria Gina Vidal, ubos sa direksyon ni Alex Repulio Lara. Music ninyong alagad sa kanginan, Trifon Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Lacorda. Dalit ka nato sa RNN Drama.